Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ining adlaw mo ang atong morning devotional nga naguluhan, bag-o nga kahayag bahin sa Sanktuaryo 5. Ug ang atong teksto makita sa Hebrehanon 9:23 ug 24 nga nag-ingon, sa ingon ni ana gikinahanglan nga ang mga hulad sa mga langit ng butang pagahinluon ni ining mga butanga, apan ang maong mga langit ng butang pagahinluon sa labi pa kamaayong mga halad inihaw kay niini. Kay si Kristo misulod dili ngadto sa usa ka balaang dapit nga hinimog mga kamot nga hulad lamang sa tinuod, kundili ngadto sa langitnon gayon, sa pagpangatubang karon alang kanato sa atubangan sa Dios. Tungod sa kahinungdanon sa pagtulunan sa Daniel 8:14 bahin sa paghinlo sa sanktuaryo sa katapusan sa 2,300 ka mga adlaw sa tagna ngadto sa Shoutdoor Adventism, dili ikatingala nga kita makakaplag og labaw pa kang Hiram Edson, O.R.L. Crusher o F.D. Han nga adunay kabalaka sa kinaiyahan sa sanktuaryo ug sa paghinlo ug kun unsa ang nahitabo sa katumanan sa 2,300 ka mga adlaw nga tagna. Ang ubang napatik nga mga tinun-an sa mao nga topiko naglakip kang Emily C. Clemons nga nag-ingon nga nag-edit sa basahon sa tunga-tunga sa tuig 1845 nga giuluhan Hope Within the Veil, ug si G. White Pevey nga nagtudlo ni adtong Abril 1845 nga gitapos na ni Kristo ang buhat nga gihulagway pinaagi sa adlaw-adlaw nga pagministeryo sa wala pa ang ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan ug niadtong adlaw misulod sa labing balaan sa tanan. Nakita usab ni Pevey ang pagkadugtong tali sa Daniel 8:14, Hebrehanon 9:23-24 ug Levitico 16 ug nag-ingon nga ang labing balaan nga dapit sa langit ng sanktuaryo nagkinahanglan sa pagputli pinaagi sa dugo ni Kristo sa antitipiko nga adlaw sa pagtabon sa sala. Hinuon nagtuo siya nga ang paghinlo sa langit ng sanktuaryo nahimo ni adtong Oktubre 22, 1844. Samtang si Crusher ang iya nga mga higala nag-ila sa pagtabon sa sala, ingon nga usa ka wala matapos nga proseso nga nagsugod sa maong petsa. Ang pagsabot ni Crusher sa katapusan mao ang magtultol ngadto sa Sabbatarian Adventism. Ang sayo nga mga panan-awon ni Ellen Harmon nagtandog usab sa topiko bahin sa sanktuaryo. Sa sayo nga bahin sa 1845, iyang gitaho ang usa ka panan-awon nga iyang nakita ang amahan nga mitindog gikan sa trono ug sa diha nga nagkalayo nga karo moadto sa balaan sa mga balaan sulod sa tabil ug milingkod, sa pagsugod sa ikaduhang hugna sa pagministeryo ni Kristo sa langitnong sanktuaryo. Samtang ang iyang panan-awon nahiuyon sa mga konklusyon ni Crusher ug sa uban pinasukad sa Biblia, kinahanglan atong hinumduman nga siya walay inila nga ngalan sa otoridad sa Adventismo niadto nga panahon. Wala siya maila sa dagkong mga nagabuhat sa pagmugna sa teolohiya sa sanktuaryo. Alang kanila, usa lang siya ka 17 anyos nga babayi nga nag-angkon nga siya adunay mga panan-awon taliwala sa nagkasumpaki nga mga tingog sa usa ka Shoutdoor Adventism nga naunahan sa panon sa mga tawo nga nag-angkon og madanihong mga gasa. Salamat kanimo Amahan nga ikaw nagmando sa among mga hunahuna sa among pangita ug kahibalo sa imong dakong plano sa pagtubos. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, salamat sa imong dakong plano sa pagtubos. Tabangi kami nga masabtan ug dawaton ang ministeryo ni Kristo alang kanamo.
Punnoa among kasing-kasing sa pagtuo ug paglaom samtang nagpaabot kami sa imong katumanan. Amen.